Ho ho ho! Uy. Ho ho ho! Merry Christmas and Happy New Year! Ho ho ho! Maag naman eh. Christmas and Happy New Year! Ligo ulit siya. Bye bye. Sit. Good. You stay here. Stay there. Ano sa luyo ba? What's up guys? So now it's Christmas time and in today's vlog we will be going to Ano kusgon mo sa tingog chan? Bungol lang, buganaw. Red! Tapos yung Ambret sa vlog guys! Sikat yun ito sa Ambret. Alam mo siya. Nga na ko si Ambret yun. Diskat. So yung nga nila kami nga ang Tagbilaran guys is karang Christmas season. Wala kayo mga sakyanan dito sa Tagbilaran City. So, karon nata diri sa Palma Street kay mo doon ta sa mo office kay bawa na to if unsay mga ipanguli nga sakyanan or motor there. Merry Christmas! That's UHAG service oh. Say yo. Tagay. Ito mo dinisil niya. O sa kita tato niya. Sige. Ha. So nakaabot na diri sa Balilihan. Touchdown Balilihan. Touchdown. Uy! Uy! Da! Manig! Kaya mo! Merry Christmas! Merry Christmas, Nay! Merry Christmas! Doy, handa na to ron! Ha? Sudan, hindi mo? Sudan na to? Diyan ka nas pilo balik ko na. Sudan na to, Nay! Nalagi si pilo. Yawag, tindahan, si Maning Bet, oh! Ta. Dugaya mo mo diyan nas pilo. Sa diri. Oh. Kinsa man. Merry Christmas! Uy! Sumbo! Merry Christmas. Ano yung gift na Eh, Uy! Hoy! Merry Christmas! Saan mag-aaway? Merry Christmas! Adyaw kay ihatod naman mo na itong Japan. Ito! Ako din sa Japan! Merry Christmas! Merry Christmas ya! Merry Christmas! Christmas! Yung piyaway! Tanaw na sa YouTube! YouTube! YouTube. Bless ko! Paami kung kay matiguang kag dali ana. ba na video. Hoy! Ayaw ba? Ani na nita ah. Rita! Yay! Merry Christmas! Merry Christmas! Ayaw ba? Puso mo gabi na eh! Sama ni ba? Kabranout dire? Mga na kaway ko. Umingaw dire? Bawa mi ngao na be, ngato pro mami. May gani, kabranout man! Lami! Pinalit manang na! Pinalit manang! Ayaw ba? Merry Christmas! Managon na ta? Sawang? Ha? Dagoy na taga to sawang ba? O saan yung tara mo email? Email lang, email. So guys, nakaroon diri sa Balilihan Bohol kay mo every year magbisita mi diri na natin. Last year ning bisita mi diri pag doon mo diri last year. So nagmotor mi. So nato sa usa ka vlog. Ako i-link ang vlog. Ako i-link ang vlog below. Nagkuko sa nakahoy. Mag-challenge sa, mag-challenge. Challenge! Dali, matubig na ba niya? Kasi mapilde mo ka nagusa. Lulo! Mapilde ning kuan. Mapilde o matubig. Account tag si Charm. Nay. Ini to plihan. Oh, langging oh. Okay. Langging oh, langging. Kita. Silang Silang gali. kita sa lagi. Sa may bawaan ho ana. Sige. Moto trego. Diba? Iyo gandi ko hibaw. Anak tuan niya ita, oh. Bato. Anak kumuta yung gamot. Bato, pek. Mapareta, tabla.
Oh. Samok na chat. Tabla ta tabla. Kasi Tabla. may mga on Balik na. balik. Ala kumutan sa ba? Bato, pek. Ah, pildi ka. Oh, kau usah. Samok. Pildi ka. Kau nak usah ba? Kau nak usah lagi? Dali ba? Dali. Ikaw do kumaon na. Dali ba? Bato, pek. Bato, pek. Bato, pek. Bato, pek. Pildi. Pildi. Oi. Oh, ay kagan niya. Kau yon. Dali. Usara ka bok. Di ko. Usara lagi. Ko, lige. Napildi ba ka? Naiun sa mukha na ang gahi. Napildi ba ka? Oh, kari sa. Di ko. Woy, lasa mangod. Ay, sana. Bato, pek. Bato, pek. Ah, napildi. Ah. Tuloy. Tuloy mo kay. Oh, usara. Usa. Pag usa. Usa. Uy. Pag usa. Kana. Ang lihok no. Ang mulihok? Ang lihok lagi ako ah. Name? Lugang pa oh. Isog mga ka. Ha? Ha? Halang? Oh, na yun. Bigay ka langging na eh. Yung kaon. Oh. Nadak eh. Sa langging. Ikaw na. Oh.